Bino mga kapaglaom, maayong buntag ganatong tanan, maayong udto, maayong gabi, alang sa tibuok kalibutan. Na inyong kapaglaom, Jerry, magpagiguban kanyo nintakna sa kabuntagon, kaudtohon o gagabion, depende sa imong pagtanaw. Kumusta ka mong tanan ato nga mga soking tigpaminaw. Mga igsoon, maghatag lang ta og mga mensahe, mga mugbo nga mensahe para sa ato nga mga kaigsuonan. No? Og atong hebaluan igsuon nga daghan karon ang matubpa nag-ilog sa kamatuuran. O, kamatuuran, amo mo'y kamatuuran, inyo dili kamatuuran. Pero ang pangutana, kinsa may kamatuuran? Diba? Ingon di ang Biblia, sa John 14:6, I am the way, the truth, and the life. Matupan ni Ginoong Hesus. No one cometh into my Father but by me. I am the way. Oh, I am the way. I am the truth and the life. Siya ang kinabuhi, dalan, kamatuoran og kinabuhi. Magsubay ta niya mga kaigsunan na aniya ang kinabuhi. Wala sa tao, mga igsoon, naa sa atong Ginoong Hesukristo ang tinuod nga kinabuhi. I am the way. Kinahanglan magsubay ta sa andalan. I am the truth. Kinahanglan magsubay ta sa kamaturan. I am the life. Siya ang kinabuhi. Bisan unsa kasigpit sa dalan, mga kapaglaom, mga kaigsoonan, naagyod si Ginoong Hesus nag-uban nimo. Kaya nagsaad siya nga lumakaw ka sa dalan nga masigpit. Unya, ubanan tas Ginoo kay siya nag-ingon, I am the way. Ang kamatuoran, nagsulti sa mga kaigsunan niya sa Juan 17:17, balaana ang pulong, kisan pulong? Pulong ang Diyos, no? Juan 1:1, huwag ang pulong Diyos. Balaana ang pulong kay kini mao ang kamatuoran. But pasabot igsuon, ang tao dili magiyahan kun wala ang Biblia. Oh, dili magiyahan mga kaigsunan. Naun sa ang pag-iya nga, sa may tamda na to. Oh, muna nga, naa ang balaang kasulatan nga magsubay kita. Kay ang kasulatan maong kamatuoran. Kita igsuon, igo lang mo panalipod, haligi sa kamatuoran. Unya, matud pa diha, panalipod sa kamatuoran. No? Atong panalipdan ang kamatuoran. Kinsa man ang kamatuoran? Mao ang pulong sa Diyos. Manginawad kay igsoon nga ato ni masabtan sa sunod, ato nasab nga isigutan yapon ang pagpadayon ni ini nga topic igsoon, no? Tag 3 minutos lang ta. Thank you very much. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan. Bye-bye.